Ali, ali. Di mama sabak. Ali. Ali. Ali, bali. Nanan. Ato bibi pa ka kayo. Nahan kay kagduyan. Isa ni kalapot-lapot na kagduyan. Ganahan gapon kay kagduyan. Ali lang, ali. Ali lang, ali. Ang tanga bayabas. Ali lang, ali lang. Ano ba? Wala na mama. Ali lang. Pag-aigay ko yung tag-iya. Ano mo eh? Pag-inganya. Ali. Dili kay katulgon ra ka, tulgon dili. Dili ba? Okay. Say hi sa dito ya, hi. Duyan ni mga guys. Ay, ba kayo dito na kong tindog? Ay, sabak mama. Ay, yun. Ay, ba kayo? Napahutong na ako. Mahut ito. Alisa, dunduyan ito. Ano na ba ka na? Ano ba tayo? Ano na ang tala? Ano na kuya? Hindi ka pita eh. Ari. Hindi ito. Abi dito ito. Orang bukado. Ay, di ko bigas. Hindi ba masakay dito? Oh. Ano pa ba mo? Ay lang. Jadi mo lubot. Ito tiil. Ito tiil. Ay, ito yung kabayo. Nalagkot. Ay, ginamos. Nahulog sa isuna. May nga ito. Mga sa kamot. Ganyan mo din karoon ng namus. Ay. Ano ba? Irog pa yung lubot. Irog pa lubot. Ito na ulo sa mga paa. Sa ako ang paa. Ano? Sige pa. Oops. Ay, ulo. Ari lang sa kubilbil. Namiya sa hangin, oy. Pagitang nagwasan ko yun. Di manggut. Mangga mga bay. Lingkod lang. Nasakit mo po. Dito na ulo di ay. Ari dito ulo ko. Bali dito. Yan dito ulo na. Ini tahu nggak tusuk itu? Dia kata ada programnya. Hatang putut.
mo dako na ka. Na, saan mo ka na organ? Sige, mahulog ay. Ano, sabay? Ano po namas? Ano ka? Di man kay hang. Eh, itrapo na ko yung hugasan. Dapat ka rin. Naman ko. Hindi mo nakabusa. Pag iya sa kinan, mauwaw ta. Ay, pag anak. Ikaw lang, madagan mong kaimil. Ikaw mong kaita. Narago mga kainan. Hindi mo tayo magabinaan. Ato na tayo magabinaan sa strawberry. Ari, hayag ba? Hayag ba? Di, ay kalimot. Di, ano ito sili. Ay kalimot ba? Remind ko. Love you. I love you. I love you. Kiss ko ba? Kiss ko ilong. Kiss ko ilong. Ah, di love mama. Ilok na lang. Love mama dili. Love mama dili. Love mama dili. Mauso mauna na ron. Sugod pataan ni ron. Hello, umanggan di tuya pun. Kuya. Lami kay dire boss. Mangga. Ayahay kayo di ginabuhi ilaw mangga magkaon kag mangga. Oo. Aka gikan ate. Nanghuan ni. Agay, delikado ang dunggan anak. Diloks dun ka. Gilok dunggan. Haya dire oy way silingan. Kayo. Kayo. Malinawon kayo. Malinawon tayo ang palibot. Kabitay sa kabitay. Malinawon kay kinabuhi. Ano kay hangin. Tis ko kayo puro itis manok, tais baka. Puro organic ang hangin. Organic ta ang madalag sa hangin, organic, tais manok, tais baka, tais kabayo, Ang maribang. tais ulo. Malibang ka na dahang tisyo kilid. Ay mga lain-lain klases mga dahon. Nay batilis. Di ay unsa nga nabi. Kana ba? Kana ba sa nga dahonan limot ko? Dili kani ba kani? Luyo ng ligid. Mga balas manok. Iya, tuba-tuba. Diba? Daon tuba-tuba. Daon sa mga gani. Daon saging. Pwede po ka ng sangas mangga. I-ed-ed mo siyang robot. Pwede po bato. Yan, yung mga botilya. Botilyas impi. Ano sa ate? Ah, lapit. Dia bakit babaw. Kaya sila inyo friend. Magawas ni Aron. Gawas na una, dos ka daon.
Nagyabas. Ton, apa itu karton ton? Ah? Isa to na to. Ayaw to, ayaw. Hinay pa yan eh. Magatos bon. Kung ano siya, sulok-sulok, di na kuya. Bulldog! Grabe. Basta ni mo. Bulldog! Oh, sige. Sige. Nanap na tino. Bay, hinahinay lang kag bayabas bay. Bulldog! Halang la bay. Ano man? Ano siya daw? Nagwapa nagsamot. Wapa naman daan. Bulldog. Samot kayo yun. Kaon ka mangga, bulldog? Ha? Kaon ka mangga, oh. Oh. Mutan naman ni mo. Okay, hindi pa kain ba? Ano din, oh? Bali po sa mga pinagtulaan. Dagang Pilipina. Kuha na ko. Magda ka. Magdasad ko? Magdasad ko sa usawan. Usawan. Muha ka, Jin? Kaya po ko apil, Jin. Naidagan. Nangalarag naman lang gani. Sayang kayo, nangalarag. Nataktak na. Bulldog! Kiss ko ilok, bulldog. Doon din siya, tawag na ko, bulldog. Oh. Bulldog! Ato na, tubig, di tubig. Nalagyan ko. Okay. Nanayaban kag. Lamos. Aygo, bulldog na aygo. Umiya magpuyo diri no? Malinawon kay ba? Layo lang kay sa inirasyon. Layo gud. Nya og magkinaon sa simba ko, layo kay ospital. Dugay kay maabot. Ana piyok-piyok na ang kuan. Hadlok tubig. Masakay tatong kami na dito. Wa na time ay. Diplay mo hadlok kayo ing ani ra pisi na. May kalagbot niyo tong kalasangan. Ambot mamput. Zipline dapat kan zipline katong kabilyag iba. Ya, aswerte na may puy bayad. Nya. Managinot tiga 5 pesos. Nya salay ka to sanga. Kay naputol na pisi. Ay, kagaan. Wala ko Ikaw ra usaya, abot kita sa nang balik ni gina mo. Siya magtuklol mo ungo, unahan ka. Kabayo ka rin naman pura, ban mo ungo. Ban o ganahan sila ihulog nila sa alasan, alam ni kaunang dito. Nag-zipline kami nila. Ay tuhawan ang ilawom. Ang mga mall ang lang. Makutod ba? Malabas. Mula sa tubig, doon may mga isda. Yan na. Rot. Okay. What is this? Iya. Hindi bagay.
kuwan, puti na ka. Hindi ka paluyo para bundang. Ano yung spoon? Anak ka pa. Anak ka pa. Ma. Ma. Kamamotsi. Mama. Ang TikTok na sad ka. Napay mo cellphone, ka-TikTok na ka mo. Hoy, pwede mo downloadan ako. Kasama dito. Asa? Kasudan mo lah. Yan naman, Brian. Taka mo ang swipe, raman mo ato. Tara. Buwas, Brian. Ako yan, may lampos na mo ron. Stand up. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, Bulldog, 18, 19, 20. Bangun ako, be. Bangun na, mamang, be. Di na ka bangun, be. Sulay daw. Sa bibi pa mo, si mama, sige bangun ninyo. Di matigulan si mama. Kamu na po yung bangun, mama. Batay! Pila kilo. Mama na kita kaumangga, mga bay. Mama na, sige na ako paibog tao ninyo. Bye-bye! Say bye-bye. I love Bye-bye. you all. See I you. love you all. See you. Take care. I love you. Take care. Love you. Out there. Out there. Goodbye. Yes, goodbye.